magsugod adlaw nagdanag damgo sa kasing-kasing kusog walay kapungan lakaw sa dalan bisan pa ugulan kasing-kasing ligon dili mo hunong bisan unsa pay kalisdan. Kahanas ang gikinahanglan alang sa mga voluntaryong magsalbar sa kinabuhi ning napahigayon nga basic life seminar din gitakdo ngadto sa mga barangay health worker sa matag barangay. Padulngan di ta muuhon. Isayran nga 5 ka partisipante matag barangay ang gipasalmot aron mamahimong front lines asa sila nahimutang ilabi na nga ang mga barangay health workers mo'y nag-una sa maayong panglawas nga pag-alagad. Limtan mga tawo mo sulay mo ingon dili nimo kaya. Atol sa ilang seminar, gimostra sa mga voluntaryo ang posible nilang maengkwentro kung magsalbar sila sa kinabuhi sa tao sa bisan unsang insidente, ilabi na kung sa emerhensya nga sitwasyon. Sumala sa nasaksihan, may mostra alang sa mga bata ug lain usab ang hamtong ug laing demonstrasyon alang sa aktong paghawid sa biktima. Mabot sikat sa kalsada sa kinabuhi walay kalimot. Sigon sa Disaster Risk Reduction and Management, pinaagi ni Mr. Ib Rosaroso nga gikan sa lain-laing lungsod nga well-trained na sa susamang gimbuhaton ug regular ng routine sa ilang matag trabaho sa matag lungsod. Ang mga trainer sa Basic Life Seminar nga napahigayon sa Lantapan. Ang babagandang guwat ugibya ang pamilya nagtanaw. Duha ka adlaw ang ilang seminar ug ning adlaw mauna ang demonstrasyon alang sa ilang natunan sa unang adlaw sa ilang pagtuon. Ang uban nga mga partisipante sa barangay health workers refresher course na ang seminar apan ang uban niini unang higayon sa ilang pagbansay-bansa. Lakaw lang sige lang di magbalik sa daan nga kahoy. Daghang distract, daghang sabot. Nabakay maintenance. Wala. Unsa last nimo nga gikaon? Milo. Pero ang kahayag sa tumoy nagdanag katanan nga sakripisyo karon na tumakita og gikaangkon. Padulan sa kinabuhi. Kauban ang ubang bag-ong personahe sa Disaster Risk Reduction and Management isip mga emergency responder sa Lantapan. Padulngan pangandoy at umabot sikad sa kalsada sa kinabuhi walay kalimot. Karon nagtanaw sa tumoy kahayag nagdanag katanan nga paning kamot karon usa ka halad. Ang padula na to naabot tungkol sa kusog ug aksyon padayon sa kinabuhi.